Hello. Hello, Paploy. Padulong ko sa inyo mag-shot ta. Mag-shot ha? Napod ko'y kauban chicks. Nakay dala chicks? Bana. Basin na kay gusto ireto diha Una ako yung amigo. Tawagan ako to. Sige, on the way na ko. Sige, pagdali. Kani. Nakakita ng kikis ani. Wala ko skin ron. Ayo, Nay. Nasi Paploy, Nay? Ay, Loy. Nay, nangita ni mo. Ay nana de kamari. Asa man yung kauban? Ay, naatura Asa na? Lo, sika mali na oy. Napay katawag. Alis na Marie, malingkod sa tadriya. Dra, lingkod sa dra. Amne to yung kauban. Napay katawag. Ay, napay katawag. Tawagan lang sa puna ko kong amigo. Sige. Hello, Toy. Ato diri balay ba mag-shot ta? Nay chicks diri. Pagdali ba? Oh, tanawa oh, chika kayo. Chikas king dalang maring na chicks. Puti kayo lamig samput. Pagdali ba? Ano Toy? Toy. Uy. Ay nalagdayon. Na. Paalong na. A few moments later. Kailan na itong imnan? Sige ka na. Ay, magkasa tayo kong pulutan. Sakto ko yung chicks kita labo. Di ba? Lami kayo ng kasi mo ha? Amo gilang gani mo. Tuduan yung tika ba nga kabalo jud dapat ka man chicks. Alangan, Sakto no. kay magibuhat kol. Lami tinog. Mate kayo is pana. Mari. Mari Wapa kayo, no? Gupaha kayo. Ilami kay glips bay. Pero ako na, imo to yung kauban. Turo. Ano kauban? Turo. Akala namin patikan. Taksi ngayon. Grabe bay lami ag buhok ka na bulagom yung buhok bay. Kanay mo Big ha? silor kay tirada ba no? Ami kino. Ano niya? Kanay mo atoy. Ha? Kana ko. Ayos kayo. Ay sakay na ko lang. Shot. Tara. Nagad ni? Oo, butan na ng mari. Guwapa kayo bay. Papa pa jud kayo. Ako sa nalahon call kay para kita ra may mag-upat mag-shot simpre. Lelang sa nako kay basi marito niya iyang amiga sa kuwa di. Sakpat. Sige. Sa ilalaw na. Sige ato sa dito. Hi Marie. Hintoy. Tay, dito yan ba kanang atik ko. Ay. Shot na ta. Shot na. Asa nang kauban Marie? Ano kauban? Mads, ali na. Kaabihan na. Uy, wag kag paaw. Hi Sandra, ako di si Kintoy. Grabe, kamot-mutag kamot. Ay. Grabe, balbon nagkamot. Pero okay ra kay Kol. Okay lang. Bawat kayo. Good ra kay Sandra. Sandra. Tingko Sandra. Diri ka. Ay, kabag-bag kay paaw. Uy. Tuga na shot. Shot na. Sandra, may nawagkuhan, hard. Ay, pasa mo kuya. Pasa ka? Sige, ako sa. Sige na toy. Kana. Oh, ayo binli ka bilido. Ba. Lamia, oy. Lami kayo. Lamia, oy. Oh, Sandra, imo na. Shot na. Sandra, oh. Nice. Chika, kaya ko ni. Ingon bitaw ko sa imo ha. Pagka lagi mo kabugli ako. Ikaw na bahala na. Ako, ani. Ikaw Si na Marie bahala mo na. nga. Oh, aton ako. Napili man ako nga masugapan eh. Sige. Ikaw na bahala na. Lagi ko la. Ako lagi bahala lagi buga lagi ni Sige, Ronawa. Ubog lang lagi ni Awa. Ubugan na. Ubugon, oy. Ay Marie, kadali lang Marie ha. Ay kadali lang ha. Nalang istorya sa rin Paploy. Please sa lugod. Bali. Saman ka. Uy, nanti ka nga. Ano man ay isa man yung dala. Uy. Wala magugag speak na nana diyang nang lagmas matubay na. Kayo ni patikan. Lagi pa mo makuyuan ni mo. Nailan ang kay kaganina gani. Wala may kita laong dito Lami inom mo uli ko ron eh.
Nako, li padayon ang nag-shot niya. Pagpasi ha. Gusto Pagpasi. na ng shot. Oh, ganire. Pagpasi gumantol kay kauli. Una kay ko balami na kayo. Yung mga manayo. Subog naman ko eh. Yatod lang ko be. Ako yatod si Bumari. Ako yatod. Ako yatod. Unsay ikaw hatod? Lingkod! Tara naman rin. Ato na tika. Ano ko nito? Ayan eh. Tuy, ito na bahala anak. Basta ayaw yung kauming. Ayan eh. Wala, nagyatod na lang ako si Marie. Ikaw na ibalag rin ha. Tara balik. Tara. Ayan eh. Shot, Dre, shot! Shot, Dre, shot! Shot! Hubog naman ko Sandra. Unsay hubog? Way hubog-hubog rin! Sabak! Ayaw pagingana Sandra. Unsay Sandra? Sandro! Unsa man yun? Dili ka mo sabak? Ay, para Sandra. Ang buhanan. Sabak! Sabak lagi! Dili ka mo sabak? Sabak!